Nanukad din he sa Claveria, mga bay, lungsod sa probinsya sa Cagayan. So nasuri na to ang probinsya sa Cagayan, mga bay, no, labi na ang importanteng bahin gikan sa Tugigaraw City ngadto sa Apare og sa ubang mga munisipyo ani. Og sa kada munisipyo ani, mga bay, puwerteng ninduta sa development sa ilang munisipyo, mga bay, no, labi na sa ilang agrikultura. Nya human ani ang atong puntirya na sad karon mao ang Ilocos, gikan sa Ilocos Norte ngadto sa Ilocos Sur. So from here, from Claveria municipality to Ilocos, ato giningi suroy ang ilang mga lugar, mga bay, kay dinhi ta makakita og mga idea sa mga farmers dere kung unsa ilang mga development nga kini ato pud ning ma-apply sa atong probinsya, labi na kung uabot ang panahon kung buligan sa kahigayunan na maarang-arang ang atong sitwasyon nga makaabag ta sa atong agrikultura, kay maunay usa sa pinaka-importante sa atong food security matagusa na to. So malambuon, mga bay, no, ang ilang agrikultura sa Cagayan, ang ilasang turismo ug mausad sa kuan sa Isabela province nga dagko kay silang probinsya, mga bay. So ang atong atuon karon mauna sad ang Ilocos, labi nang sikat kayo nga vegan na city. So dito maglangan ato usa ning intruhan, mga bay. Sa ato YouTube channel. Nanukad ta, mga bay, dinhi sa Ilocos Norte, kining una nilang munisipyo gyud nga kining pagudpod, mao nay unang lungsod dinhi sa norte sa Ilocos. Kining Ilocos Norte, mga bay, mao nay baluarte sa mga Marcos. So samtang nagtan-aw mo ani nga tong video karon, kalingawi lang sa ninyo og tan-aw ni nga tong mga nasuroy, no, parihara sa dog kamo may inisuroy aning mga dapita. So samtang gisuroy tamo aning mga dapita nga akong nasuroy, ato ning hisgutan ning ubang mga isyu nga nahisgutan sa nakuguna dito sa pag live nako sa Facebook. So kini nga tong content, mga bay, murag doble, no, samtang akong gishare diyan ninyo ning mga nindot nga lugar sa atong nasod, double impact kay magisgot sa daog mga issue din, eh. Inyo kung sa inyong mga komento, welcome na din, eh, sa atong channel, mga bay. Kay kitang tanan, concern ta sa atong nasod, gawas lang sa uban nga way mga pakialam. So ilaha sana, may posibilidad sad nga wasad sila ipakialam, kay lagi napulaan na siguro ni aning kahimtang sa atong nasod nga wagi alibyo. So may pagkatinuod mo sa ginano kay kita sa gidwa pa man sa gita ingon nga matag-usaba na to kining niagyod sa ground, kining niya sa grassroots, nakigbisog paghihapon ta sa kalisod sa atong nasod. Pero sige lang, padayon lang gihapon ta, mga bay, bisag sa kalisod
sama ni atong gibuhat karon, di maniingon nga laroy-laroy laning ato ang wagi igong hinungdan. Laom kenig mga hinungdan mga bay nganong ato ninggi suroy ning mga lain-laing dapit sa atong nasud. Daghan kayong rason ani nga atong gipangtuki ug unsay nga epekto ani sa matag usa ka nato. So ako dili mga bay, lisod sab ko dire. Nindot lang kinatanaw ng mga lugar pero ako dire ga sama sab ninyo. Nagalisod sab kay lagi sa ako na nang gisulti sa laing mga video na to. Nga lagi atong gipangandoy. Maunta kanindot naman lang gyud. Nga kitang tanan gyud unta maka-afford lang gyud unta. Nga makasuroy-suroy sa laing-laing dapit sa atong nasod. So samtang kana wala pa na mahitabo, marag mahug nga ulipon pata sa atong kaugalingong nasod. Ulipon ta tungod sa kawad-on nga atong gisagubang pa karon. Pero wata kahibaw kung basin pa din mga lima katuig o unsa bagaha kaysa akong pagsuroy-suroy sa laing-laing dapit sa atong nasod. Doon naman po gawin nakita nga mga alibyo sa atong infrastruktura. Unya sa larangan sab sa agrikultura, doon na sab gawin nakita nga kauswagan. But sa mga farmers mga bay, ang mga mag-uuma mismo, sila nagalisod sa sila. Ang ako lang ipasabot kining ubang mga kagamitan sa atong agrikultura kay medyo na high-tech na gyud. So ato lang tanaw natong obserbaran pag maayo kung asa ta dadun aning gobyerno ha kining namunuan sa atong nasod, dili lang sa atong presidente nga si Bongbong Marcos, sa atong vice president nga si Sara Duterte ug sa ilang mga kaalyado sa mga senador nga midaog karon nga gibutalan sa kadaghanan atong lantaon, kung asa ta nila dalhon. So lima ka tuig gikan karon atong makita unya na karon dili pa kay ta ka kuan dili maglisod og hukom mga bay. Kay pila pa man ka buwan ning paglingkod sa atong presidente. Pero hinuon mga bay, busy man kayo ang atong presidente labi na ang iyang mga state visit. Kay pipila ra ba ani muraga controversial kayo ning ilang mga gipang hisgutan. Kunya ang upan ninyo mga closed door meeting. So kana dihang dapita wa kita kahibaw og unsa gina og unsay kanang ilang gipanghisgutan, unsay ilang gipanghimo nga kana makaayo ba na sa atong nasod. Kita wa ta masayo dana or unsa na ilang gisgutan para ba lang na sa ilang personal interest. Awa sa damhibaw ana. So wa kita kalibutan pa ana mga bay, atoa lang gyud diha mga obserbasyon lang, mga pangagpas. Pero kanang uban diha nga kanang gipublikar gyud sa atong presidente kung unsa na iyang gilibkas sa iyang mga pamahayag, aw diha ra kita kutob. Unya kining nasugdan sa atong kanhing presidente digong kay lahi man gito iyahan, no? Literal man yun nga iyag yung gipakita bahin sa kining build unya kining problema sa insurgency o gubang mga kriminalidad, mga sindikato sa drugas. So ay lipod-lipod nga gipakita gina sa atong presidente.
huwag gitaguan, pero kini laisan ni karon. Hinoon, nagpadayon maning gisugdan ni President Digong, pero lagi ang uban, may question lagi kay mura lagi kunoga hilong radyo kay istanan. Pero in actual, daghan man po ng mga nadakpan po, di ba? So ato lang yung tanawan karon kay maglisod lagi taning magkuan ta mag buhi itag pamahayag nga kuan medyo silent ang kuan. Nawasad sila daghan kayong mga discussion, gawas lang anang ilang asa na sila ni adto, asa na sila ni bisita nga mga nasod. So anha ra gid yakutob. Labi na gid anang mga closed door meeting, wa gid gayo tay kalibutan anang mga ingon ana. So mao ni mga bay. Ay sugutan mao lagi ni mga bay sa atong kini nga tong content mga bay nga kasagaran gid ani nga tong isgutan bahin gid ani mga politika. Bisag dili ta politiko ngano man kay di man gid kalimod nga nangu ani nga tong nasod mga politiko mangyud sila may naglingko diya sa kagamhanan kung unsaon na nila pagmaniubra ang ilang mga proyekto, ilang mga posisyon diha unya sa mga negosyante usab nga usahay pod makapil-apil man ning ubang relihiyon pero idiferensya na sa dinoon karon no kay mura dili na kayo sila mutingog dili pareha atong mga nangagi nga mura bag ang relihiyon mura na gid og maogi mo'y nang hawd sa tanan oh pero karon mura dili na kay sila ingon nga langas gigayo ambot na ta bantay ko no labi na gid nga wala na ni si kuan kini si Jose Maria Sison ang founder sa CPPNPA nga diin maoy nakahatag og labad sa ulo sa atong nasud sud sa pila ka dekada pero niapay gamay kayo nga gikulbaan pud sa uban nga dili gustog kagubot nga diin nangandoy gid og kanang kalinaw sa atong nasud gipangulbaan sa taong kinsa po'y musunod aning Jose Maria Sison basin hinuno niya og mulabaw po ni so I hope mga bay nga mahunong na ginunta ni no I hope unta nga dili maglangan ang atong armadong kusog sa pagbuntog aning problema aning insurgency mga bay kay paggawa gyoy ayo sa nasod mga bay kung maunay maghaud kining mga kalihukan sa mga terorista mga bay huwa gyoy ayo ang nasod mga bay bisag asa ka gubot paslukot kunya ang direktang maapektahan kita in town so I hope nga sa atong mga kapulisan sa Air Force, sa Navy, mga Marines, mga military, mga Scout Rangers, uguban pang mga grupo sa armadong kusog, I hope nga dili mo maglangan untaan ni mga bay inyo unta dayon ning malihok kay gipangandoy intaw nis kinabagaan mga bay pagkanindot naman lang gid unta sa atong nasod nga taas noota nga kini atong ipanghambog sa tibuok kalibutan nga unta gawas no natani ining maong bangungot nga problema sa insurgency mga bay kini nga punto sa pagkakaroon damgo pa ni mga bay damgo pa ni natong tanan apan ang makapahimo nga mahimo ning realidad mga bay naaray dyan ni sa atong armadong kusog sa ilang hugpong nga pwersa nga unta tapuso ni kay nakamatiko dyan ko mga bay nga kami intawong mga pobre nga sibilyan kung asa may masuroy aning mga nasura usahay maamong pami so sa pagkakaroon mga bay makaingon ko nga dili pa kayo ta ingon nga tantong gawas nun
kay ni apaning mga problema ha mga bay. Mauna nga ato laning isalig mga bay no sa mga kapulisan, sa mga kasundaluhan, sa Navy, mga Marine, sa Air Force ug uban ba diha nga kinahanglan nga mag-usa mong tanan ani kay kamo kamo maoy among gilauman nga mabuntog na ning problema ha. Kanya gawas anang insurgency mga bay, gawas anang problema ha, lain pagyud kining bahin aning mga illegal no, usa na gid ana kining drugas nga diin gisugdan na sad ni sa miagi na tong presidente sa makabungog niya nga tukhan nga gipanguluhan ni Bato de la Rosa nga diin karon senador na. Ang gani di palang dugay nga mibuhi og pamahayag si Senator Bato de la Rosa. Bahin aning problema ha aning drugas mga bay nga murag dibalik lagi ko no. So kining problema ha mga bay duha ang atong gi ambisyon mga bay, ang atong gidamgo nga unta mabuntog na gid unta ni. So kana ato nang gilauman ug naaragi na sa ato ang kahupungan sa atong armadong kusog kung unsao ni nila pagtrabaho. Akita mahimong gawas nun aning problema ha. Kay klaruhon gina to mga bay, kining kalihukan sa mga terorismo o kining mga durigista mga bay, wagid tay makuha in taon anak mga bay, wagid taon tay mahimo anak labad kay nasa ulo. Kunya nakalisod para ba ani kay ang mga politiko na to ani himuon pang mga pahoy ani mga tawhana mauna hinoy palihukon o pagkapait sa usa ka nasod kung kana mauna sila yung mangulo. Tanawa ng ubang nasod sa Middle East o ubang mga nasod diha sa Africa o sa Southern America, tanawa ng mga nasura mga bay nga nangulo na dihang mga kuan kining mga drugista o mga terorismo, di ba pirtig yung paita sa ilang kahimtang mga bay. Dili makatarong og buylo ang ubang mga politiko nga gustong matarong ang ilang kagamhanan kay dili mang tanan mga politiko mga bay nga mga abnormal na may mga politiko pod nga tarong nga gusto galinaw sa atong nasod. So kamo diha mga bay, unsa may inyong imahinasyon diha, unsa may inyong imahinasyon sa atong nasod kung wala na ning problema ha. Kana bitaw maglakaw ta nga libre na kaayo ta. Unya bahin pod sa atong infrastruktura nga diin kung magabii na doon na nauntay mga suga, hayag kayo atong kalsada unta diha sa DPWH, daghan pa kayong mga kalsada diri sa atong nasod nga ngit-ngit kayong agian nga diin maoy ampay aning mga tulisan mga bay nga kung kinsay ilang biktimahon natural anha gina sila mo puste sa mga kalsada nga pwerte ngit-ngita. Unta lang tawon ni sa atong ahensya sa DPWH o kinsa pa mga gipangtahasan ani sa atong mga opisyal nga unta nga tagaan o gahayag na ni atong kalsada mga bay kay naiuban ngit-ngit lagi kayo or butangan na dihag ka ng mga nindot kayo nga design. Unya safety, safety kayo tang maglakaw, dili lang panindoto na tong kutob lang sa turismo naman sa atong turismo, dili lang kutob sa turismo mga bay ang paninduton kundili kining kalsada ginato kay nasugda naman di ba sa build gipalapda na daghan ang kayong mga bypass roads gawas lang sa pipila pa ka mga kalsada nga wapay development. Pero at least no na kuha na gid na lapad na gid na itong mga kalsada niya unta lagi ang akong concern gid ani nga pahayagan gini
kay mao nay nakita nako sa pagkakaroon nga pagkadagan sa kalsada nga ngit-ngit gid kaayo. So dili man gid tingali na lisod no nga kung gamiton lang siguro na to kanang mga solar nga suga ba. Nadiin maglakaw ta nang magabi kay para in town pud nga dili risgo sa mga kanang mga nanarbaho nga panggabi nga muuli sila safety ang atong mga kaigsuonan. Sa kana usana sa atong gidamgo mga bay. Unya dili lang sa mga manarbaho na mapoy ganahan mo sorry kana bang igagabi na maglakaw ta dias daan nga hayag ang kalsada. Dili risgo, dili delikado. Okay, rock and roll na itong tanan mga bay, gikan sa Cebu. Atong gibisita ni nga Ilocosur, o namihit na itong mga Ilocano. Bay, kumusta bay? Kumusta bay? Kumusta? Okay lang ba bay sa, ano, sa pagkaibigan natin bilang ako isang Cebuano? Okay lang. Problema para walang problema no, kasi Pilipino yan, tama. Yun ang hinihintay ko na sagot, hindi ko lang sinabi, ito naunahan mo ako. So, itong Ilocos by marami namang magandang lugar no. Marami. Sa buong Pilipinas, isa sa mga pinakasikat dito itong Bigan. Bigan. Sikat. Yun ba ang capital city ng Ilocos? Parang sentro ata ng sentro. Sentro siya. Bigan. Kailan ang pista doon? Medyo matagal-tagal pa no? Matagal pa. Pero itong ano ba itong Ilocos kaya din sa Cebu? At sa ibang bansa, itong Ilocos, marami na itong napatunayan sa larangan ng mga music, di ba? Dancer. Kultura ba? Sa sports, marami din, di ba? So, proud tayo na Pilipino no, na galing sa Ilocos, may ipapakita, may ibubuga sa ibang mundo. Di ba? Kasi pag, ano ang ginagawa ng mga Ilocano, mag-reflect yan sa, ano, as a Filipino. So proud tayo dyan. So sana na mayroon pang ibang mga Ilocano na ano din, susulubong din gaya din sa mga Bisaya. At isa sa proud natin, isa sa proud natin na hindi natin kalimutan, yung presidente natin Ilocano. Tapos ang vice-presidente Bisaya. So nagkaintindihan tayo dito. Diba? Pantay-pantay lang, diba? So ngayon ba sa tingin nyo malaki ng pinagkaiba, malaki saga gaya ng dati kasi mas disiplinado na ngayon, mas peaceful na ngayon. Disiplinado lahat ng tao kasi nung una ang pangit puros gera lahat. Gera tapos may mga adik yung mga galat-galat tapos may mga rebelde pa na, yung mga idole hindi natin nagustuhan. hindi natin alam kung ano na. Wala naman problema sa pagrebelde basta hindi lang yung wag lang ano ng mga armas tapos hindi pangit na yung pagrebelde lang na hindi natin nagustuhan lang sa ibang opisyal lang hindi natin lahat-lahat din natin kasi yung matitino naman ang ibang opisyal natin diba? Yun ang ano natin yun ang ambisyon natin na sana sa ngayon medyo hindi pa natin naramdaman pero inambisyon natin yan na sana makamit natin yan diba? So darating ang araw nakarating ako dito sa inyo. Ako ba, nag-wish din ako na sana makarating. Pero natupad na rin. Hindi naman, ang ibig ko lang naman sabihin na kung maiahaw na to sa kahirapan, yung bang makabakasyon na kahit saan, gaya ng mga Koreano. Sana ipagtuloy mo lang yan para tataas na sa taas ang important. Palang araw. So I hope din na magsikap lang tayo at darating araw, makapunta tayo Cebu. May Facebook na tayo, maano. Sabihin niyo lang sa akin, basta mag-ano tayo, maganda tong, masaya tong nag-travel kayo tong saan-saan, di ba? So, pasalamat din ako sa inyo, bay, na kinakaibigan niyo ako. Wala po din. At meron akong payo sa inyo, bay, yung kung hindi niyo mamasamain, kung okay lang sa inyo, maniwala kayo sa hindi, bay, kahit ganito lang ako, wala akong sugal, sigarilyo, inom. Wala ko yan. Hindi ko naman inanano, pero kung hindi ko rin alam. Sa ibang tao niya yun, kung ano mag-usga sila. Hindi naman, pero mas mabuti na ano. Kasi may mga bata na nakatingin sa atin. Sa akin lang naman yan. Ibang tingin ng mga tao. Mas mabuti yung may ganyan, magtingin o, pero ano. Pero hindi mo alam, wala palang bisyo. Yung ganyan ba.
So ayaw ka lang sa mga ano. So may masa, may ano ba kayo? Kung ano yung ano nyo, may shout out ba kayo? Sino mga ano nyo, mga kakilala lang? Mga tropa namin na hindi lang kasama. Shout out sa mga tropa. Oh. Shout out sa mga tropa namin. Yung mga kakilala nyo. Ang itim ng baran. Oh. Sino pa mga kagrupo nyo? Sila na kasama tayo. Baka hindi na. Sila man sila. Dahil sa dami na. So, shout out sa lahat ng mga Ilocano. Proud to be Ilocano. Proud to be Ilocano. As our president, Bongbong Marcos, as an Ilocano. And our vice president, sana yung naging maging presidente natin, Bisaya pa rin. Sana, maano na, maayos na ang ating ano. So, kadi yung tanan mga bay, sa ating lahat, rock and roll na tong tanan, mga bay. So ato lang na interview og kadihot mga bay no, kining mga Ilocano nga atong nahimamat, sumurag gachil-chil rasan mi. Aning mga Ilocano nga ato nga naamigo dere. So padayon ta mga bay sa topic nga atong gihisgutan kaganina. So kana ato nang gipanghinaot nga ana na gid unta padung ang Pilipinas mga bay. Di man siguro lisod ning atong gi pangdamgo mga bay kung lihukon lagi ni sa mga awtoridad. So kana kung ingunana na ang kahimtang sa atong nasod nga hayag na ang mga kalsada sa Pilipinas, the more nga daghang mga investor ang mubisita diri sa atong nasod, kay diha makita nga paspas ang dagan sa ekonomiya sud sa 24 ka oras. Kay magabi hayag kayong kalsada, dali ra kayo ang pagpaandar sa atong komersyo dinhi sa Pilipinas mga bay. So dili lang sa turismo, sa ekonomiya, nya safety, hasta sa mga kabataan mga bay. So ayo punta nga nakita na sa atong mga official kining mga problema ha, kay mao ginay nakita na ko sa akong pag suroy aning ubang lugar sa atong nasod. Nya lain pang problema na ko kining bahin sa kining mga CR mga bay. Pastil lang pagkadaghan na yung ambot og di ba ka concern ang atong mga opisyal ani? Nabantayan ako kini mga public bitaw nga CR sa mga munisipyo kabaranggayan, daghan kay mga CR nga gubaon, kuwang sa tubig. Murag wala kayong magkabana ang mga opisyal ani. Dapat gyud unta nga kining atong mga CR panindoton unta ani? Tarungon unta ani? Kay ang mga CR nga perting mga kugawa nga gubaon, mo reflect ni sa mga politiko nga naglingko diha nga ingunan na pud kahugaw ang iyang posisyon, wa sila'y pakialam. So kini mga bay importante bu ni mo ni na matikdan gina ko kining mga CR bitaw basta mga gubaon nya. Di man inon tanan pero kasagaran yun. No, kasagaran sa mga CR nga akong nakita. Nya gawas pud sa mga CR kini pong bahin sa kuan kining mga waiting shed mga bay. Nakita sab nako kung unsa ni ka importante diha sa kalsada. Dapat nga ang kalsada mga bay naa gid ay mga waiting shed kay na ay ubang kalsada nga lagyo ag waiting shed pila ka kilometro nya napay uban perte pang batia. So dapat gid sad tingali nga tagaan ni og igong pagtagad sa atong mga opisyal nga
kining waiting sheet i-appeal na lang po ni sa pagpanindot sa atong turismo. Or di ba kada barangay panindot tayo sa waiting sheet. So nakita nako unsa po ni ka importante mga bay. Kay naay ubang waiting sheet nga akong nakita pwedeng batia. Ang uban walay atop. Nasay uban mga nindot po gayo dinhi sa Ilocos ubay-ubay kog nakita na diri. Nya ta diha sa Negros. Daghang kang waiting sheet diha nga pwedeng batia nya pwede pag yung pagkalagyo ah. So ang gipasabot maguna ko ani mga bay kining mga politiko kung concern sila sa ilang mga constituency kay ang ako manggong namatikdan na ni kana bitong mag-uwan mukalit lag uwan niya ang mga tao in town magdagandagan kung asa sila og kapasilungan. So dinhi na ko nakita unsa di ay ka importante ang mga waiting sheet unta tagaan ni og pagtagad sa atong gobyerno. So kung ang atong nasod mga bay nindot kayo ang mga CR unya ang mga waiting sheet na to nindot og mga disenyo hayag dili lang ang waiting sheet mao'y hayag kundi dili hasta ang mga kalsada hayag bud pasti lang pagka nindot sa atong Pilipinas beno labi na jud nga madayoning kuan kini mga tag-as kayong taytayan gikan sa Iloilo ngadto sa Guimaras padung sa Negros unya kining giplano nga umaabot pohon from Negros to Cebu unya Bohol to Cebu naa na poy mga taytayan kung magsumpay-sumpay na ang tanang isla sa atong nasod nga diin pwede na tang makabiyahe bisag asa nga diin ato nang ma-afford ang mga lugar nga gusto natong adtoon mga tourist spot gikan sa mga beaches mga kalasangan na to no mga mountain resort panindoton pag-ayo atong mga waterfalls mga lakes nga i-develop pag maayo nya karon unsa may kapuslanan ana nga perting nindutaan na unya ang mga CR sa munisipyo o sa mga kabarangayan pwerteng batia, pwerteng hugawa. So, lain kay bay no makamansa sa atong nasod. So, ay kapuslanan kung nindot kayo ang pag-promote sa atong nasod aning tourism. Nyang kalsada na to, ngit-ngit kayo. Walay mga waiting shed. So, makafeel gihapunta nga murag dili ta safety. So kana mga bay, I hope nga gi-appeal na sa atong mga official nga diin panahon sa eleksyon maunay ilang mga gipansaad nga panindoton lagi kuno nila ang atong nasod. So atong tanahon kung unsay ilang gipasabot nga nindot no panindoton ang atong nasod ila bakhang personal interest or unsa nay kanang ilaha sa ila lang kaugalingon or kinibang sa kinatibuk-an sa atong nasod nga atong gipanghisgutan karon kay baya mga bay kung manindot nang kining atong mga concern karon kining bahin sa waiting shed kining mga CR na to kining atong kalsada makabenefits man po ng ilang mga kaparentihan siguro ilang mga kasilinganan kung bisag asa sila muaddo anang nasura. So imagine na lang yun na ninyo mga bay gikan sa norte sa Batanes ngadto sa south sa Tawi-Tawi kung ingon ana ka malambuon sa pananaw pa lang nato daan nga hayag na kaayo ang kalsada unya nindot ang mga waiting shed unya ang mga CR nindot wag ayo imagine na lang kung unsa ka nindot ang atong nasod mga bay. So I hope punta nga tagaan ni og pagtagad sa atong gobyerno kay maone akong nakita sa Pilipinas mga bay nga diin ko nasuroy kining atong gihisgutan karon. So importante kayo na mga bay. So maulagi na
hingusganin kuan kining mga kriminalidad sa atong nasod. Kaabag din hi, dako kayo papel ang atong armadong kusog. Kay kung naapa ng problema ha sa mga insurgency mga bayo, kining uban nga mga drugas kining mga adis, magunsa man po ng kahayag sa atong kalsada niya. Nindot kayong mga CR niya, naate mga waiting shed unya, naalang gihapon ang mga problema ha. Mao man ay maghugaw-hugaw mga bay, kung unsay mga proyekto sa atong gobyerno, mao man ay magdaog surambaw sa mga proyekto sa atong kagamhanan. So kinanglan nga kana dungan nga buhaton sa atong gobyerno nga diin isipon sa atong mga opisyal nga kitang mga katawhan mahimo tang tipik og gabahin nila dili kay kutobra sa pagkabutante ang ilang panglantaw nato. So unsa may but pasabot na kuan nga mahimo tang tipik og gabahin nila, ang pasabot na kuan na di maghimo sila og mga livelihood project programs baron bahin ana aron na abot tay matabang. So pwede man siguro na no kining bahin sa tong kalsada mga waiting shed atong mga CR nga ipaagi livelihood project program aron mahimo tang part ana nga diin makatabang po na sa unemployment, makapanindot pa sa atong nasod. So I hope nga naapod sila ng idea ha. So doon na ba'y kuan ba? Doon na ba'y kausaban yun? Dili na pariha sa mga nangagigin na ito nga pwerteng pagkangit-ngit na yun sa atong kahimtangin daon nga layo kayo gintang ng mga butante o sa mga opisyal nga mulihok lang ang makunerya sa mga butante panahon lang sa eleksyon. Kung dili ato na lang siyang biyaan karon mauna ni ang panahon nga kay unity mangga, di ba? Unity mangga. So dapat mag-unite na ta nga mauni usa sa konsepto unta sa mga opisyal nga nangulo sa atong nasod. So ang pagpanindot sa atong mga waiting shed, sa pagpahayag sa atong kalsada, mga CR niya mawala na ning ubang insurgency, i-appeal sa pag-unity kining mga sama na to. So mao ni usa sa mga unifying factor nga akong nakita nga dihaan ng dapita mulambo jud ang atong nasod mga bay. So kana mao ni akong nakita jud, naobserbaran ako sa paglibot aning nasura, mao nang nasulti ni nako kay mao ni mga kakulangan sa atong nasod. Daghan pa kayo og angay nga buhaton nga diin makaamgo ang mga yanong tao, mga butante nga naa gid diaytay responsibilidad. Apan unsaon man pagpakaamgo sa atong responsibilidad kung walay mga opisyal nga muagak ani nga maoy mangulo nga kita di ay naa gid diaytay obligasyon niining atong mga gipanghisgutan karon. So I hope ang tanong nga mahitabo na. So ato lang sa nang obserbaran mga bay kung unsa kahay epekto aning tanan, labi na gyud nga paspas kayo karon ang evolution sa atong high technology. So ug unsay mga kauswagan sa ubang nasod subay sa pag-irog sa atong panahon, kana nagagad lang pud na sa atong mga opisyal mga bay. Unya sa atong mga pagbisita sa ubang mga lugar, igo ra kita sa pag-obserbar og maghatag buta og mga opinion base sa atong mga na-experience. So at ang ilang niya pohon mga bay no sa atong video pohon. Dire lang usa ko kuto mga bay og rock and roll na tong tanan mga bay.